importante ang pagtuman sa mga sugo ni Juan. Palihog na sa mga igsoon sa inyong mga Biblia, atong basahon ang unang Juan Kapitulo 2 sa iyang versikulo 4. Unang Juan Kapitulo 2 versikulo 4. Nagam na naging katong ingon, nakailang niya, apan wala magtuman sa iyang mga sugo, pagkakon, ug ang kamatuoran, wala ni di ba makapag-uol na igsoon. Daghan na nakaila sa Dios o sa Amahan, pero nahimo silang bakakon tungod kay wala silang mutuman sa mga sugo sa Dios. So importante gyud ang pagbuhat sa mga sugo sa Dios kay kana nakaila nga kita nakaila gyud kaniya. Kung atong balikan ang igsoon ng nasod sa Israel panahon ni Osias, sila wala malimot kung isa si Yehova. Pero tungod sa ilang mga binuhatan, nagpaila, wala din sila makailakan o Yehova. Ngano? Ngano makaingon ka? Tungod sa ilang mga binuhatan, pagpuno, pagpangawat, o pagpatambaw. Yung ilang ipakita, ng ilang isarikoy ang binuhod ng kahibalo, tungod kay sila, walang hulihok sumala. Yan na. Apan, may siya rin Osias. Siya nagpakamukhang hostisya o nagpunta siya sa pagkamatalo alang sa mga kapos kanagamuhan ng pakita na siya nakailan sa Diyos. Karon, kumusta ika? Sa atong bahin, ato sa mapakita na nakailan ka sa Diyos kung atong sunto ng iyang diya sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Bisa sa personal na mga bukang may isuon sama sa kinabuhi mong pamilya. Kung pamilya ito ta, ito na kay pamilya. Sa kay si Yehova mismo ang nagtugna sa kaikayan sa pamilya. Kaya siya sa kanunay, buwin sa kahusay, yan ko din sa pamilya, aron kini magmalampuson. Panalitan, dirita sa mga bata. Ang prinsipyo sa Efeso Kapitulo 5, sa versikulo 28 o 29, nagisgot niya na ang naihigugmao sa bana ang iyang asawa sama sa pagigugma ni Kristo sa pulisyon. Atubangan man sa dagang tao, o sila-sila. Kung yung tumanong mga bana, atubangan sa mga tao, isa kamukang ka o kita-kita, atong ipakita na atong ginigugma ng asawa. Nanda, ingon nga ang Kristo, nagpakaya gugma sa kongregasyon, ang bana kinahanglan magpakita gugma sa iyang asawa sa pulong o buhay niya. Ang asawa, mabati ng binangga o malipayon sa dihan ang iyang bana, kanunay kong pakayag sa iyang pagtutugma kaniya. Sa laing bahin, bisan pag ang asawa at unay nindot na balay, puno kasangkapan, kapag siya ipasagdan sa iyang bana, kung dili kayo matinagkaroon kaniya, sila o siya dili magpalipayon. Makitong daghan karoon ng mga problem. Kami, gusto pag-anaan kanila kadagay. Tungod kaya ang pagtagal wala ihatag sa bana. Nasa usang paagi, ipakita sa bana na iyang ipangga ang iyang asawa. Karoon, hindi ano? Itong isubutan ng mga bata. Sa publiko, ipagila-ila sa bana ang iyang asawa ngadto sa uban sa ligtong nga paagi. O dahil kung siya tungod sa iyang pagpakitang bayayong kaniya. Kung ang iyang asawa may nahimo nga hinungdanon alang sa pamilya. Sama sa kanang simple may isono. Kaning labi ng luto, sa iyong mamatang, katiman, isang pag-usang mga hinungdanon lutan. Iyan ang ipasigar ko niya sa uban. O ang bana, dili magpanupo sa pagpahigaluan ng sa uban. Sa privado, noong nga, sa privado, mibati o mabati sa asawa ang iyang pagpahay. Kining paghika, pahiyo, kapos, pagkay, tingali kamay na tingabutan sa mga bana. Pero, apan ako ka nagkahulugan sa usa ka asawa. Kumusta mga asawa? So, natin prinsipyo para sa mga asawa na sa Efeso 5:22. Ang mga asawa, kinahanglan magpasakop sa ilang mga bana, ingon nga sa Ginoo. Sa laing bahin, si Jesus, nagkatagumpit na sulundan sa pagpasakop sa iyang ulo, si Yehova. Ang iyong tinamdan o paagi sa pagkinabuhi ng pakita na siya wala maguna-una sa pagpangino. Na mao na siya mahimong katumba sa Diyos. Una yung tulungan sa mga asawa. Hindi ka pwede mo libel o hindi pwede mo libel sa bala. No? Sama sa Ginoo.
mapainugsano nagpasakop sa iyang amahan sa tanang bahin ug nagpaluyo sa iyang pagkaon. Sumayong sundokon sa usa ka Kristohanong asawa si Jesus, pinaagi sa pagpaluyo sa pagkaulo sa iyang bana. Pananglitan, diyang maghimo og desisyon. Tingali, ang iyang anak nga lalaki na nanghid nga moapil sa usa ka kalihukan nga nagkinahanglan na siya og pagtugot sa ginikanan. Unya saglit ang mga utang, bila pa man nila istorya sa iyang bana, so mahimong pangkatong niya, una ang iyang anak. Nananghid pa kasi mong papa. Unya, kung wala pa, isbutan una niya kiniuban sa iyang bana, sa dili pa mo desisyon. Unya hinumduman sa asawa. Dili mayong supakon sa Kristohanong asawa ang iyang bana o kwestiyonon ang iyang opinyon at ubangan sa ilang mga imong patakot. Kung dili siya muyon sa iyong bana, kahit sa usa ka butang, sa himuon, iya kining istoryahon nga silahan. Ang nasabta sa mga anak, prinsipyo, nasa Efeso 6:1-3. Ang mga anak, ang magpakita o pagkamasinog sa mga kinikanan, magpasitungog kanila, aron mulungtad pa o taas ang inyong. At kapag ay kung mga anak, ang pag-inumanon mo, sinundan sa iyong kinikanan, o taas ang inyong ginagawa. Kamusta ang pagkinabuhi mong batan? Kumusta ang inyong ikaubanan? Kamutan ko niyo no, inyong kaugalingon. Ang inyong mga kalinawan, kung ano yung sundon sa mga anak, ang mga balaod sa Biblia, usukon ang ilang kinikanan, bisag, wala sila magkana kung makakita. Karon, kumusta ang magkaroon nato? Kung makag-individual na no? Kumusta man ka? Sa laing bagay, iawag kita na makikuban lamang itong nakaila kung nahibok makagiro pa. Palihog na sab sa inyong mga Biblia, atong basahon ang Salmo Kapitulo 15, versikulo 1, hangtod sa 5. Salmo 15, 1, hangtod sa 5. Ang alam na nag-ingon, O Jehova, kinsa man ang mahimong dinapit sa imong bulga, kinsa man ang makapuyo sa imong balaang bukid. Ang usa nga nagkinabuhi na walay kasaway, nagabuhat kung unsay matarong, ug nagasulti sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing. Wala siya magutang-utang pinaagi sa iyang liga, wala siya maghimog dautan sa iyang isig katao, ug wala siya mangdaot sa iyang mga higanan. Siya nagsalikway kang bisan kinsa nga talamayon, apan siya nagpasidungog ni atong nahadlok kanito pa. Siya nagatunghan sa iyang saad, bisan pag kini makadaot kaniya. Siya wala magkakaulang sa iyang saraping na may ubo, ug siya wala magadawat ug bitib batok sa mga musik. Bisan kinsa na nagabuhat ni ining mga butana, dili gayon matao. Sa pagkalindot na igsoon, napunto kung ako subayon ang maong mga prinsipyo, dili karuman. Walay bala. Karon, isbutan mga igsoon nga ang prinsipyo nga atong ibasa, nag-awka ka na ko, na dili makukuban yan kung sa likoy ni. Sumala na sa tekstong ibasa, kinisila ko katong mga salbayon, mga tiputang-utang, nagdakot sa iyang bisig katao o sa iyang suod na higanan. E kung makikuban ka niya itong sa likoy ni Jehova, magipalayon na ito nga ang kaugalingon kaniya. Mausap niya sa pagpili o kalinawan. Ang prinsipyo may iso sa Salmo 97, sa versikulo 10, diskutan niya, kasi na atong mga kalingawan na igsoon, nalangkit na siya sa tanas ng mga kalimutan. Ano mga horror movies, no? Pagkay mga sa tanas na siya. Pagpamingan, kabangisan, ugayat na pagkulagway sa sexual na moralidad, tungo sa pagtanaw o pornografiya. So, akong batayan na atong mga kalingawan. Kung sa Biblia, nag-awat ka na ito, na tungkan Diyos ng lautan. Pinaaging anak, atong ipakita nga atong higugma ang Diyos. Kaya ang buwan ng igsoon sa versikulo 4, kapitulo 4, sa versikulo 8, nagpanundon ka na ito. Na siya na wala may higugma, o siya na wala may higugma, wala makaila sa Diyos. Tungod kay ang Diyos, higugma. Busa, mapakita nato ang atong higugma sa Diyos, kung higugma ito nato, ang higugma nito, bakit sa mga sila? Una yung sumunod, no? Sila
lang, pakitaan ko. Maayo. So, paagiman. Nasay na tayo ng so, pakitaan ko na ito siya. Karon, mapakita na ko ang akong gugma maisun sa Diyos kung higugmaon na ko sila. Unya, kung atong ipakita sa buhat, sa buhat na nailhan nato ang Diyos, siya usap makailan ka na ito. Tinala sa paghimo niya na nato sa maisun. Atong ipakita ng gugma na ko sila. O, inong domini, maisun. Daghan karon nga nag-ankon nga sila nahigugma sa Diyos. Sigurado po nga apil kita niya na. So apan angay na itong isok na, nailhan pa ko sa Diyos. Unsay pag-isip di ko ba kayo? Ako ba nailhan diya sa katilimban sa akong kasilinganan na iya ako ni Papa? Sumala na may igsoon sa basahon sa ikatlong Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 15. Oo, pagkadakong pribilehiyo na kita makapatugsuod nga relasyon uban sa atong Diyos na soberano sa universo ug nakailan niya. Katapos ang pangutana, unsang mga panalangin ang mabatungan niya kung nakaila pa tayo sa Diyos. Gusto sa Diyos na atong pangitaon ang maayo, higugmaon ang maayo, buhaton ang maayo. Aron kita, iyang pakitaan. Usahay mubati kita nga walay nakamatikot sa atong mga buhan. Apan makasalig ka nga namatikdan ka na ni Jehova, mahata lang yun ang maayo. Bahala sa inyo na una, walay nakakita. Kinakitaan ka ni Jehova. Iyang nakita ang matag maayong buhat nga atong himo, ug iya kitang gantihan. Kana nga basahin, mabasa nato sa katapusang teksto nga atong basa. Hebrehanon Kapitulo 6 versikulo 10. Kaya ang Diyos mataro, ug dili niya kalimtan ang inyong buhat ug ang ugma nga inyong ipakita para sa iyang ngalan, pinaagi sa pag-alagad ug pag-ayon ninyong pag-alagad sa mga balay. Sa Jehova sama og CCTV, apan dili aron pangitaon ug bantayan ang atong mga sayo, kundi si Jehova nakakita sa imong ginahimo ug gantihan ka niya. Hinaot ug bati kang masuod sa mahigugmaong Dios nga nangawa kayo kanimo. Karon atong nasayran kung unsa ka importante ang pag-ilakan ni Jehova. Nagkahulugan kini og pinabuhin walay katapusan. Pinaagi sa pagbasa kanunay sa Biblia, pagsundo ka ni Jehova sa nindot nga mga hiyas niya. Pakikistorya kanunay ka ni Jehova pinaagi sa anong tulog? O nga masuod ka kanino pa. Importanteng bahin sa atong pagkaila sa Diyos ang pagtuman sa iyong mga sugod. Oo, pagkadakong pribilehiyo, makita na kaila o makaila kanino pa. Kaya kung mailhan nato pag-ayo si Jehova karon, may paglaon kang imon siya hangtod sa hangtod. Oo, bisan hangtod sa bagong kalibutan, malipayon kang mailhan pa si Jehova.